Hi guys! Nandito kami sa among probinsya karon. Karon guys, magluto tayo ng gulay. Agbati guys. So, praise from the farm. Praise from the farm. Karon guys, meron tayong alugbati guys. Ang dami. Oh. You know. Praise from the farm. Alugbati guys. Daming alugbati no. Oh. Muni atong lutuon karon, ato lang na siyang ununan. Marami kasi di ni maatol og kaon. Kano daghan kayo naapa oh. Nalayos na siya guys yan. Laya na, laya. Ya, karon guys, niyan ako inad-add kini kay ako man ni siyang kuan ang panani ang singa nani. Itanong ba, itanong. Ang iyang singa ni punuan, ang kining gitang tangan ni daon, pakaw. Pakaw. Unya pa batong. Praise from the farm. Magkano to diha sa Manila guys? Magkano to diha sa Manila? Usa kay nani guys. 12 pesos. Diyos ko Maria. Napakamahal. Karon guys, dire guys, oh, ato lang ko anong sa atong baul. Atong anong tangtangon man sa baul. Ito guys, may kamunggay akong kinuha na kahapon. Mo ni akong isagol. Karon magsugod na taghagpat. Unya guys, napa ko'y itlog oh. Kaya akong manok kada adlaw man siya ng itlog. Mag-harvest ako itlog kada adlaw. Diha lang na siya kay ato nang tagidyoton. Tagidyoton ba? Mo ni guys oh. Oh, kadaghan oh. Matol pa kanina mo ni kaon. Ay, lugbati. Kapagaman guys. Meron pa. Daghan kayo ni siya guys oh. Oh, ang akong favorites. Sibuyas dahonan oh. Ang sibuyas dahonan. Kilawon lamoy na ako guys. Kilaw na ni, kilaw. Lami kaya siya. Ay, ambot lang. Napakarasa nito. Ito ni hugasan. Hugasan na to kay mukhaon tagamay. Mukhaon tagamay nito. O, diba? Malami siya guys. Ya, karon guys, ato ni siyang butangan og kuan para lami. Santog manok. Ato ni palaman sa manok. Ang akong manok guys, akong ibutang sa akong refrigerator para di mabaho. Ito, akong refrigerator. Karon, ato na ning kaonon. Marasa. Ini agak Grabe kalami. Asa ang ad-araw ng atong kuan. Ad-araw ng atong kamunggay. Oh, larong hagpatan dali. Di ad-araw. Yeah. Asam to. Na karon guys. Naatay chicken from the kurong. Sabaw sa manok. Praise chicken from the kurong. Kulungan.
Kay native siya guys, native. Karon guys, ako sa ning off ha kay mangita sa kahoy ako sa isugnod na. Ay.